Kabalo ka sa Bible, ang mga kapakyasan sa tao nga gikalagutan o gikaulaw sa iyang isip kitao kay gidawat ni Kristo. Ang pagbaton sa usa ka babae ug daghang lalaki, ang pagpamakak ni Abraham, ang kababaero ni David, ang katikasan ni Jacob, ang pagsupak-supak ni Jonas, ang kaluyahon ni Elias, ang kahamungero ni Nebuchadnezzar, ang pagtraidor ni Judas, mga kapakyasan sa kinabuhi na kung mahibal-an sa imong isikataw, dayon kanilang hukman, dayon kanilang kalakutan, mga kalapasan sa kinabuhi na wala dawata sa iyang isikataw, apan gidawat ni Kristo. Usa ka maanindot nga pahinumdum alang kanato nga bisan unsa pay imo nanagi aning kalibutan, dili pa ulahi ang tanan. Hinumdumi na kung dili ta dawat sa atong silingan, dawat ta sa ato langit nun nga amahan. Maong ayaw sige padala o paminaw sa ilang mga paghukom. Ayaw tuguti nga makababag ni sa imong pagduol balik sa Ginoo. Ayaw sige paminaw anang mga taong dili nagluwas sa imo. Sama nimo, sama nako, kanang mga tao ang sige panghukom sa atong kinabuhi. Niluwas rapod. Maayong adlaw.